Tulo ka mga balay ang apektado sa dagkong liki sa parte sa bukid sa usa ka barangay sa Matanao, Davao del Sur. Atong sayro ng detalye nini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, gamay pa lang kini nga bitak dihang namatngunan sa mga residente apan samtang nagkadugay, nagkadako na ang liki sa yuta. Busa gilayon silang gipabakwit labi na katong mga apektadong residente gikan sa taas nga bahin. Naputos sa kabalaka ang mga residente sa Purokwan, Barangay Colon Sabak, Matanao, Davao del Sur tungod sa nagkadako nga liki sa yuta sa ilang lugar. Gisaka sa GMA Regional TV 1 Mindanao uban ang mga personahe sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa lungsod ang parte sa bukid ug dito makita ang kalalom sa pagdahili sa yuta. Busa, igo na lang sa pagtudlo sa iyang balay kini si Marianes kay dili na niya pwedeng sudlon pa tungod kay delikado na. Atong 21, kakuan sa kong papa ka ng 40 days. Pero ni kuan na siya, nadako na siya naliki-liki na to sa pikas pero dili na ni kaliki niya jud. Kanang sus pagka atong pitsa tong adlaw ato basta man wag 1 week na mi dira hapit. Pagka 3 days na mo dito before may nagkuan na namalin sa mong palay. Pagka 3 days gikuan ang mga gamit na mo dito. Ako ang may apektahan dug maayo na kuan jud man natunga dug maayo na dako kay likis tunga. Ang pamilyang Pansakala napugo sa paguba sa ilang balay nga duha ka tuig pa lang sukad na tukod tungod sa ilang tugkaran mismo ang pagdahili sa yuta. Nabala kasab ang mga namuyo sa ubos nga bahin basin ugaling mubigay na gayod ang parte sa bukid nga naliki. Basta nalagay maglagubo din ha, makasinggit na po mig. Hoy, sa to. Sabi na si mama kay mingon na po diyan. Kuy, ayun na lagi kuan ba kay mura ra gud siya kanang wala ra gyud kuan pero dili jud mawala ang kahadlok. Samtang nagkadugay, nagkadako na sab ang distansya sa nidahiling yuta. Ugani sa karon, gikan dinhi sa akong ikatindugan, ana-ana sa hapi tao ang gilawmon sa nibaba nga parte sa yuta, gikan dinhi. Dihang gisukod, anaa sa 2.21 meters ang vertical width, samtang 2.54 meters ang lateral distance sa pagdahili sa yuta. Gikordona sa mga personahe sa MDRMO ang usa ka lane sa dalan. Sumala matud pa sa Mines and Geosciences Bureau, highly susceptible gayod sa landslide ang lugar. As preventive measures, mga mitigating measures to protect the welfare sa mga tao, maghawa sa agyud temporarily naatay mga preemptive evacuation sa mga tao ang katang mga naa sa taas nga magbaba na sila. Lakip sab sa gitudlong hinungdan sa pagliki sa yuta ang paglinog ug sa gunsong pag-ulan. Ang kaning continuous nga ulan, kusog manggod ang ulan sa mga nilabayng mga adlaw, and then aside naatay mga gagmay na mga shaking as per information diri sa mga residents na notice nila ang ang pagliki sa yuta katong July 21 July 21 pero 25 na inform sa amoa. Nangayo karon og tabang ang mga apektadong residente aron dunay matukuran og bag-ong balay. Sara, dugang pahimangno sa mga personahe sa MDRMO labi na sa kadtong mga nahimuyo sa ubos nga bahin ug galing dunay mga paghulog sa debris gikan sa taas gilayon silang mobakwit og i-report kini sa ilahang buhatan. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.